Ninyo maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Sa tanan nga panahon, sa tanan nga higayon, Santo Niño, maghari ka karon. Sa ngalan samahan ng sana ko sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Manasap kanin. Maigsoon, maginulso kita sa itong mga salaro manam kita ni pagsaulog ni Santos na Misa. Kaluy kami, Ginoo, kay nagkasala kami, kanimo ipakita ang imong kaluy o luwasan kami, Ginoo. Kristo kaluy, kaluy kami, Kristo kaluy, kaluy kami, ipakita ang imong kaluy o luwasan kami, Kalon ka sa Dios na mga gahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Daduli ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Himaya sa Dios dito sa langit. Tukatay saya mga tao di sa yuta, Ginoong dis langit ng hari, dis amakan magpagkagaw sa tanan. Nagkasimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo. Nagadahi kami kanimo tungkol sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoo nga sa Kristo, butong anak sa Amahan. Ginoo Diyos ko na sa Diyos. Ikaw ang nagawag sa sala sa kalimutan, kaluy kami. Ikaw ang nagalikod sa tungkol sa Amahan, nawata ang among pangabuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang Ginoo. Ikaw lamang labing halang Ginoo, Heso Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. Amahan nga anaas sa mga langit, ilhon unta namo ang Dios ang imong buktong anak. Bisan diha sa kaubos siyang kinaiya nga tawhanon, ug simbaho namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamahanan. Bisan diha sa kahuyang siyang pagkabata.
Himo nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata, siyang gingharian dinhi kanamo, o sa pagpadangat sa ganti nga gisaad alang sa mapabsanon. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Sa ting pamulak ni adtong tuiga, ang panahon nga mao'y ipanulong sa mga hari aron pagpakigubat, gisugo ni David si Huab ug ang mga opisyal niya ug ang tanang kasanuluhan sa Israel aron paglaglag sa mga Amonihanon o gilikusan nila ang Raba. Apan napabilin si David sa Jerusalem. Usa ka hapon ni Ana, tapos mubangon si David sa iyang higdaanan. Mipasupaso siya sa atop sa iyang palasyo. Unya nakita niyang naligo ang usa ka babae nga gwapa kaayo. Og nagpakisusi si David mahitungod sa babae. May niingon kaniya, dili ba kini si Bathsheba man, ang anak ni Eliam, asawa ni Uriah, ang Hitihanon? Gipakuha ni David ang babae, og miadto siya kang David, og nakigdulog si David kaniya. Ning higayuna si Bathsheba, bag-o pang giundangan sa regla. Unya mipauli siya sa iyang balay, og nanamkon siya, og iyang giignan si David. Nagsabak ako. Busa giignan ni David si Huab. Paria kanako si Uriah, ang Hitihanon. Og ipadala ni Huab si Uriah ngadto kang David. Sa pagatubang ni Uriah kang David, gipangutana siya bahin kang Huab og sa mga sundalo, og nagpakisayod siya bahin sa gubat. Unya giingnan ni David si Uriah, pauli sa inyo og paglipay-lipay. Migula si Uriah sa balay sa hari, og unya gipasundan siya regalo gikan sa hari. Apan natulog si Uriah sa pultahan sa palasyo sa hari, uban sa tanang gwardya sa iyang agalon, ug wala mo pauli sa iyang balay. Sa pagsulti nila kang David nga si Uriah wala mo pauli sa ila, giingna ni David si Uriah, dili ba gikan ka man nagbiyahe, nganong wala ka man mo pauli sa inyo? Og si Uriah gidapit ni David, og mikaon siya og miinom atubangan sa hari, o gihubog siya sa hari. Pagkagabi mihigda siya sa iyang higdaanan uban sa mga gwardya sa hari, apan wala siya mupauli sa ila. Niadtong buntaga, gisulatan ni David si Huab og si Uriah mao'y naghatod niini. Gisulat niya kini, ibutang si Uriah dito sa nagunang mga sundalo, sa dapit diin nagpungasi ang panag-away. Unya palayo kaniya, aron siya mapukan og mamatay. Og sanglit, gipalikusan man ni Huab ang syudad. Gibutang niya si Uriah sa dapit diin may isog nga mga kaaway. Og nanggula ang mga tao sa syudad, og nakig-away kang Huab. Nangapukan ang pipila sa mga sundalo ni David, lakip si Uriah. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami.
Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Kaluy ako Diyos, diya sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluy, papasang akong kalapasan. Hugasi akong mahayo sa akong kasaypanan. Ug linis ako sa akong kasalanan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Kay gila ko ang akong kalapasan. Ug ang akong sala, kanunay nga niya sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ko, ug nakabuhat og dautan sa imong atubangan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Aron himuon kang matarong diya sa imong hukom. Ug may katarungan ka sa imong pagsilon. Sa tinuray diya sa kapaypanan natawo ako. Ug diya sa sala gipanamkon ako sa akong inahan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Padungga ko sa mga tingog sa kasadya ug kalipay. Ang mga bukog na imong gidugmok magsadya. Ilingiw ang imong naong sa akong mga sala. Ug papasang tanan kung kalapasan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagkay ko ng Diyos, hallelujah. Pagkay ko ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasam kanimo. Pagbasagikan sa Santos na Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan. Ang gingarian sa Dios sama sa tawo nga nagsabod og binhi sa iyang uma. Ug samtang nagpadayon siya sa iyang buluhaton adlaw-adlaw, miturok ug mitubo ang mga binhi sa pinaagi nga wala niya masabti. Ang yuta mao'y nagpatubo ug nagpabunga sa mga tanom. Mao'y muuna ang linghod nga punuan, unya musunod ang iyang uhay, ug unya ang iyang busok nga mga lugas, ug ikahinog na, galabon kini og ting-ani, kini kay ting-ani naman. Sa unsa mang butang nga ikatandi nato ang gingharian sa Dios. Nangutana si Jesus, unsa mang sambingaya ang gamiton nato pagsaysay niini. Sama kini sa liso sa mustasa nga maoy labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini nga makatubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom.
Mamo nga kinigdag ko ug ang mga langgam manugdon ug magsalag sa landong niini. Nagwali si Jesus ngadto sa tawo ginamit ang ubang sambingay nga sama niini. Apan gisulti lamang niya ang masabot nila. Wala siya gisulti kanila nga wala ipiagi sa mga sambingay. Apan kung ang iyang mga tinun-an lamang ang kauban, iyang isaysa ni kanila ang tanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mayong buntag natong tanan. Sa atong mga Ebanghelyo, atong nadungog ang mga sambingay ni Kristo, ang iyahang pagsaysay o paglarawan kung unsa ang gingharian sa Dios pinaagi sa mga sambingay. Sa unang sambingay natong nadungog, kining mga igamit na larawan ni Kristo, mga gagmay, mga dili makita, or ino nato, they are very insignificant sa kadaghanan, liso o giunsa pagtubo ang tanom, no? Sa unang sambingay atong nadungog nga naay tawo nagsabot og binhi sa iyang uma, ug iha kining gipasagdan og nagpadayon sa iyang adlaw-adlaw na tulumanon ug buhat, pero wala niya hisabti og manamatikdi nga nanagko, nanurok na ang mga binhi na iyahang gisablig. Ug kini maigsuon gigamit ni nalarawan sa gingharian sa Dios. Sometimes what is essential are invisible to the eyes of many. No, usahay kita ba ganahan ba tang makit-an day ang atong mga buhat. No, i-shout out pagali na, di ba? Ato pa nang i-post para makita sa tanan, no? Pero ang atong sambingay karon nagpasidaan nato na ang kangingharian sa Dios dili inong ana. Usahay dili nato makita na nanurok na day ang uhay, nanurok na di ay ang mga dahon niini. Maigsuon kini nag-awhag kanato sa pagpamalandong na usahay ang lihok sa Ginoo dili day nato masabtan og dili dayon makita. Pero dili buot ipasabot na kini wala maglihok. Then kita ganahan ba tag instant tanan, no? Kung ganahan tang moampo Ginoo tagai ko niini, dayon wala dayon mahatag, magluod-luod dayon ta sa Ginoo, no? Usahay maingon ta Ginoo tagai ko inong ani, papasara ko sa akong mga kwan, or Ginoo usahay makigbargain pagaitas Ginoo dayon, no? Naganahan ta na naa dayon, pero usahay dili dayon kini makita. Siguro maigsuon kini nindot kayo ni pamalandungan ang unang sambingay. Kay kini nag-awhag kanato na kita musalig sa lihok sa Ginoo. Kung atong tan-awon og tukion ang sambingay, dili kita ang rason nganong nitubo kini, kung dili ang Ginoo. So kung ganahan dahil ang sa may giawhag sa ato sa pagbuhat, sa pagsablig sa binhi. And it's not our business to make it grow. No? Because if we look at that, we don't have the power. Wala tay takatakos na mudiktar na mutubo kini. Pero giawhag kita na musalig na kini mutubo. No? Dili kita ang tinubdan sa pagtubo, kung dili nahimo lantang instrumento para pagsablig niini. Mao na kung naon na atong mindset, siguro our prayers, inyo natong unanswered prayers, or even our desire, no, na naa ni butangan na dili mahatag or lahi ang nituro, perhaps we have less disappointment and discouragement because we begin to trust God's time and God's work. Sambingay, no? Nindot kayo ang isulti ni Kristo. Sa ikaduhang sambingay ato nadungog ang liso sa mustasa, sa gingon pagay pinakagamay, dili makita gigulo. Pero kini kung moturok og motubo, pinakadako nga shrub.
ug in fact gingon pagali bisan ang mga langgam magsalag ngadto. No usahay kita ganahan sa dagko kayong butang para makita nato na we have impact sa ato ang isig kaingon. Mao nang usahay dagko kayong tarpulin kung kita magbuhat og maayo. How about the silent works of goodness? No? Being honest, even sometimes walay nagnanaw nato, pwede ba na? Pwede kaayo. Kung ato ang tan-awon ang sambingay na nadungog nato, mura siya liso sa mustasa, ang gagmayng nagpagtapik sa abaga sa imong kauban o mingon, kaya na nato, pwedeng liso sa mustasa. Words of encouragement sa mga tao na ningahanlan ni ini, pwede nang liso sa mustasa. Ang miingon, iampo lang kitika, bisan ugwa kakasabot kung kini masurpas ba ang challenges sa kinabuhi sa usa ka tawo, pero I think that's a seed of mustard. In short, ang gagmayng butang dili kini baliwala sa mata sa gingharian sa langit, ang gingharian sa Ginoo. Sa ingon pagali, small is beautiful. No? Let us cherish small things. Gingon pagali so sa kasanta, you cannot always do great works. You can always do small works with great love. Bisan sa inyuhang mga ginikanan, bisan pagsukad sa inyuhang mga kanon sa para sa inyong anak, tagain naggugma, di ba, ginagmay, pero pwede nang mahimong liso sa mustasa, mudako. No? Kani makarelate man taani, kay kita pwede yung mubuhat nini. Ug mao ni pahimangno og awhag ni Kristo sa ato ang mga sambingay. Pero dili man ta makakita maigsuon kung kita dili magpaubos. Ngano man? Kay kung dili ta magpaubos, musalig man ta sa tong kagalingon and we become impatient. Mao nang usahay dali kayo makasala. Kay we are so impatient, no? And we need also humility to see the goodness even in small acts. So mga igsuon, makasiguro ni nindot natong bawnon sa pagpamalandong nato sa ato ang ebanghelyo. Na ang gingharian sa langit sama sa usa ka mag-uuma na ni sablig o ni sabod og mga binhi, pero wala takaybaw na nitubo na dinhi. Ug sama sa liso sa mustasa na gamay, pero kung kini ato ang amumahon, kini na ay nindot na bunga. Sa atong pagpadayon sa Santos na Misa, hinaot ato aning pamalandungan ug ato aning puy-an. Manindog ang tanan. Puno sa paglaom ug pagsalig musangpit kita sa Dios ang Amahan nga nagtinguha nga makadugang sa iyang presensya dinhi sa atong kinabuhi. Busa moingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang simbahan, padayong mulambo og mahimong timailhan sa hustisya, sa gugma og sa kamatuuran dinhi sa kalibutan, magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga isip matuuhong katilingban, maningkamot kita nga mulipang ang atong kinabuhi sa pagtuo ug matag adlaw, pangitao nato ang Dios diha sa atong mga kalisdanan ug mga pag-antos, magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga ang kabanayan, ilabi na ang atong mga anak, mutubo sa pagpuyo diha sa grasya ug muhingkod ngadto sa pagkatawhan nga sama kang Kristo, magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga ang mga masakiton, malig-on diha sa ilang pagtuo, kailamang gihiusa ang ilang mga giantos ngadto sa mga pag-antos ni Kristo, magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot,
mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Alang sa kapananunan, nga mamati unta sila sa pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya pinaagi sa bukasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari labi na sa Order of St. Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Ang atong mga hinigugma nga mitaliwan mag-ani sa mga bunga sa kalinaw o kalipay dito sa Dios nung gingharian, magampo kita. Amahan dungga kami. Langitong Amahan tabangi nga masabtan namo ang kahinungdan sa panahon nga kami nagkinabuhi. Himo ang abli ang among kasing-kasing sa imong pulong aron sa kanunay magmabungahon kami. Kinamong ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsoon pagapamaraking sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton lang tayo sa ginawa sa kalibisyo gikan sa imong mga kabut alang sa pagtahi pagimaya sa iyang ngalan alang usap ng kapuslanas tibuok na iyong santos nga simbahan. O Dios among Amahan uban sa masadya nga kasing-kasing ug sa buhi pa nga pagtuo nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa ka namo. Himo ang kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasag kani. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Aming ibayaw nga sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ugmataros. Santos namahan Diyos nga tunhay mga gahom sa tanan, angay matayon gayon na magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan. Sa katinglahang pagkahimong tao mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giila namo ang Dios nga nahimong makita ug busa na dasi kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, isa kagahom puno ang langit o yuta sa imong himaya. Sana sa kainasan daygon ang nangalangit sa ngalan sa Ginoo. Sana sa kahitasan. Santos ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalay mo espiritu no pagsantos ni ining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawat ay kining mga tanan ug kan-a kay kining mga kong lawas na itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawate kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mangkalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo na yula lang kani galang sa tanang mga tawo aron mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mabalik nga naghim. Aron paghandom sa kamatayon o pakabanhaw na Kristo, nagahalad kami kanimo umahan, niningpahan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami isip nga ngayan na mga tubang ug walagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo simbahan sa tibok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mong maigsuon na nakamatay, malaumon na mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, ladas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan na makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria nan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ikaw nga daigon ug amoy ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagahom na mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumug ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa manato gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atoang manunubos. Amahan mo nga nata sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salap ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imong ba ang ingarian, ang akong himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-aw ang mga sala kundi lang pagsali sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhig hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap ko din. Ipakita tang timaan sa atong panag-ingig sunay, panagdait. Dahil sa Diyos na nagawatan sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Dahil sa Diyos nga nagawatan sa sala sa kalibutan,
maong kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ni gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mukalawat kanimo, hapan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos, among amahanin ning Santos na Ekaristiya, imong gitagbaw ang among kagutom uban sa Santo Niño na gianak ni Maria nga Berhen. Mangintaon ta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton. Magtugo sa panuigon, kaalam ug grasya ug nasayod nga makabihimot kami kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katilingbanong pangaliya kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among maligon nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo. Nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan. Pinaagi sa imong larawan nga milagroso. Dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo kami. Ug sudunga kining mga kabos nga mga kalag nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Agaka kami sa imong kinaadman, tudloi kami pinaagi sa imong kamatuuran, lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among unahuna ngadto kanimo, diha lamang kanimo amo silang itumong, sa among mga pulong mahitungod lamang kanimo sila maghisgot, sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño. Hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay maoy imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw mabuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kaayuhan sa among isig katawo, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa midmanantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghog, pagbiwa sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himua kami nga makinadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapaubsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudloi kami hinigugmang Santo Niño, sa kaway bilis sa kalibutan, sa kahamilis sa langit, sa kahamubo sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag kanamo sa katapusan, nga kami dili unta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo ug mag-alagad kanimo, dinhi sa yuta aron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa wala nay pagkatapos didto sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño,
Sa tanang mga kinahanglan nga muduol kami kanimo uban sa mapabsanong pagsalig. O Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha, mga kalibog ug mga panulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw o giglauman. O Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. O Santo Niño, tabangi kami. Kung ang tanan mubiya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumo nga gugma ingon og among bugtong dalangpanan. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga ang among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. O Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit ug ang among ulo ug mga kamot dili na makabuhat ug kami mag-inusara. O Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong bisan pa sa among kahuyang mga paghisukkamod ug sa tanan namong kaalaot. O Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita. O Senyor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug ablihan kamo, nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami magigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, dinha sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gayud kami muhunong sa pagdayeg kanimo, himua o Ginoo, nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili man gayud ikaw mubiya sa pag-amuma kanila, nga imong gilig-on pagpabarog dinha sa imong gugma, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pagampo, o milagroso nga Santo Niño, nagahapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, ug nangamuyo kami kanimo, nga tanawon mo nga maluloyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himua nga ang among mga pag-ampo, makatandog unta sa imong malumo nga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy, ug gihatag kanamo kanang grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagul-anan ug kakulang sa paglaom, tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatia ang among mga pag-ampo o ipadala kanamo ang kalipay o ginabang aron kami magdayeg kanimo uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanin. Ug manalangin kaninyo ang Dios na mahagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Nahala ng santos na misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor!